Naglan sa corona kay tay laing ika-content ani ako sang i-vlog ning among pagpangahoy kay Content. way laing lingaw ning kinabuhi. Kana si Samuel na. Agoy. Dahil na mga kauban mo, alert kayo. Uy. Sako, sudlas kahoy, ug sundang, sulbad na. Cameraman. Na may dires area ari may mga hoy at atong kuhaon so nato sako kanang kahoy ra ta abot na to diretso suklod na lang. Kumot man. Katol. Oh no, problema din he kana kasumot pag may umigas Ako ba na? Uy, uy, uy. Pa. di pud lalim ning mga hoy. May daghang lamok, may daghang migas katol kayo. Hindi pag uli sa bahay. Kiki nagsugod sa itlog. Kay daghang mantungaw. Tingana ang mga hoy, dili lalim. Mga nguban. Salig na lang yun og gas. Gasol. Migas. Daghang omega ha. Tingin may kasir eh. Pero binta ning omegas kay makitaan man. Ang kira gintungaw. Favorite music. Man.
Huwag dami, kapoy kayo. Tuwa man. Di kami nagsumok-sumok og libon. Di kami nagpatungaw. Di kami nagpaumigas. Di kami nagpalamok. Na, ini kinabuhi sa mga hoy. Kato siya, kananay nagdangarang. Kana mga hoy. Lagmit, nalibang na. Nalibang ka na! Nalibang ka na! Ngari lang kag libon o malibang ha! Diligid lang yung lima mo na ikaw bali nagsaka ng silot. Ikaw na I miss you, love! I love you. Amay, nalanak ko lang. Hindi na ba ako? Mo gani. DIY life hacks. Mga pwedeng higot pag mga hoy mo. Gamit si Kata. Gamit si Kata. Kadang-kadang nagtagaw na ito. Uy! Bao! Wala. Hindi sila maot. Ho! Managbuga na namidagang sugnod. Problema na po na pong ron. Ang sugnuran. Problema ipalit og asa. Problema og asa ipalit og bugas. Na may dagang sugnod. Wa pa man say sugnuran. Wala mo na kinabuhi sa probinsya. Ang sugnod libre ra. Ang sudan pwede liberasan kay pwede managat na mo sa tayo gamay panagatan. Problema lang ang bugas kay taliton wa mo may kabaskan. Mo lang to. Sunod na punta magkita-kita.